Aduna bay talagsang butang labot sa tuig year 2000 ang mga tawo nga nagpuyo sa kayutaan sa kasagpan sa kasagarang naglantaw niana ingong unang tuig sa ikatulong milenyo. Ang dakong mga preparasyon sa pagsaulog niana gisugdan na. Ang dagkong elektronikong mga relo gipanaod na sa pag-ihap sa mga segundo hangtod ang bag-ong milenyo magsugod. Ang mga bayle sa pagsaulog sa bispira sa bag-ong tuig ginahikay na. Ang mga t-shirt nga adunay mga islogan sa kalibutan sa katapusan sa milenyo gipamaligya na sa mga tindahan sa lungsod ug sa mga shopping mall sa dagkong syudad. Ang mga iglesia dagko ug gagmay moduyog sa tibuok tuig nga mga kasalaugan sa unang bahin sa sunod tuig. Si Papa Juan Paulo II gipaabot nga mobiyahe ngadto sa Israel sa pagpanguna sa mga Romano Katoliko nianang gitawag nga pangilin sa Iglesia Romana Katolika sa pagsaulog sa milenyo. Gibana-bana nga mga 2 ka milyon ug 6 ka milyong turista gikan sa mga diputado ngadto sa mga mangusyoso lang nagplano sa pagduaw sa Israel sa sunod tuig. Nganong daghan kaayong tawo ang nagplano sa pagduaw sa Israel, mipahayag alang sa Papa